Ang pangutana, unsa may isilot sa Ginoo sa mga tawo nga nagkaog karning baboy nay? Ug uban pang hugong mananap atong tanawon ang Biblia ang Isaias 66 15 ngadto 17 nag-ingon. Kay makita ninyo nga maabot ang Ginoo taliwala sa kalayo dalang iya makaruway nga sama sa alimpulos aron pagpahungaw sa kapungot ug pagsunog tungod sa kalagot. Suko kay Ginoo nay kay ingon ang Ginoo ayaw kaog baboy kay hugaw magbuot magid ang tawo makaon man gyud suko kay siya. 16 kay ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tawo ipaagi niya sa kalayo ug sa iyang espada ug daghan unya ang iyang mapatay. Ang silot daw sa Ginoo na ipaagi niya sa kalayo ug espada daghan daw iyang mapatay kay daghan man ikaw karning baboy kay supak-supak lagi sa Ginoo. 17 unsa may kinaiya sa pamatyon sa Ginoo nagbalik niya. Nag-ingon ang Ginoo, mga matay kadto nagbalaan o naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Dios og ingon man ang mga nagkaon og karning baboy impas mga ilaga guban pang hugong mananap usa kuno nay nagbalik daw sa Ginoo nay ang mga tawo nga nagkaog karning baboy ihade ng sunugon silutan patyon kuno niya matud pa dinhi sa Biblia apil ang nagsimbag Dios nay matud pa sa records balang kasulatan delikado kayo munang biyaan nato ang pagkaog hugaw kay delikado tay nagbalik sa Ginoo kay silutan.